Ipalili na sa atua ang giatangang serye sa upcoming Kapuso Afternoon Prime serye nga Hating Kapatid. Lagi kayong hating kapatid sa akin noon dahil boss kita. Pero hindi na ngayon. Mga bata ang magpapasan sa kasalanan. Intense drama scenes ug twist ang inyong atangan sa maong family drama. Magtuyok ang istorya kung unsa ang sala sa mga ginikanan maoy pas-anon sa mga anak. Dibidahan sa Legaspi family ang maong serye. Full force nga nagpakita sa MediaCon sila Carmina, Zoren ug ang twins nga si Mavi ug Cassie. Present usab ang Sparkle co-stars nga sila si Hailey Dizon, Cheska Fausto, Vince Maristela ug uban pa nga nagdala sa maong serye. Karong Lunes, October 13, alas 2:30 sa hapon, sa GMA Network ang world premiere sa Hating Kapatid.